na nagamong bagyong labasira, guys. Mawahay dyan siya kay magdungag pa man si Mr. may mag-una. Balik ratog na agali isda. Balik na eh. Asa man ko niya pa sakya. At tutingali lagi di ay. Mare, masakay ka dele. Sakay ko kala street mara ba ni? Sakay dia andi kas biyahe. Pila ka gramo pen? Ono City. Winta de ay. Paat ra nang piti wala lay vapor-vapor. Papaak. Amo lay mahawid. Siya. Ono City ra in town. Gapon uno 4. Ma 2 kilo na. Na og ako'y pagbot og mananagat po'y magbuot. Ay 2 kilo rin pangayoon. Kusog dig ba gabi? Oh, baha de gabi? Ha? Waj, ha? Pangula. Dito ubang sapa. Oh, mao ba? Panghawid kit mayang ka. Hey! Nata tinuod jud di ay. Katawa ka birto. Ha? Katawa ka birto. Tinuod jud di ay basta. Nagbaka. Ha? Nagbaka. Ag payag. Bisa man lagi. Ato ko mga gubang. Labat. Agkarong gagmay ang baka. Yung bago pangkuan wa. Kalabsab dito na yung mga alam na bangano na gagduha buban rag balik tos ba balag magikudzog. Gi naday pise. Nanay pise pero gibuyan pa magod. Pero gagmay pa na. Gagmay to ba? Sana magkadako na taas ng pise. Adong pa. Hikot na to pero why hukot? Yan na danad. Singsingan na gani agliog pa juktan ba? Awiran mo tuwa gigano to karsada ato ni. Ato ni pakaw. Sagdin naman. Ko ni dandan. So Ikso ni dandan dito? dili sa ko pare inda. Nakakita di ay. Diha mastikas kay pasabsab to isang kapaw. Oo, lagi ito kay kakitan ko nito nga gahakot. Tanod man na. Ha? Moabot man na itong pungtod og suroy-suroy. Oo, mula hipig tanod ya. Kanto ni dag lungkap ra ba na yung kuan pag istag liwa kay na ako kay sira pagkapunta kanino gito ng biba. May ba lagi siya?
Batian mga lambay nga morning karog sen. Daora man. Ah, bisag magabi eh? Mga laki ko nang iso. Ah. Alas 9. Alas 9. Hapit alas 10. Oh. Alas 10 ito na to. Oh. Nangila. Ha? Nangila. Naghan balagi. Ikaw mo sa